Ginoo di mo dipinsa nimo. Ang Ginoo di mo laban nimo. Amen. As long as ang atong pagpamuhat kana yung seryoso nga para sa himaya sa Dios. So, matupad di paharia ang kalinaw ni Kristo diya sa inyong mga kasing-kasing. So kung maapektahan ka sa pagsulay, maapektahan ka sa sitwasyon, mo na tendency it's either mabati nimong kalinaw or dili, or mo react ka negatively. So dili nakaka-focus. Ang mahitabo diya dili nakaka-ampo og tarong kay maglagot naman ka. Mag-react man ang imong emotion. Ang una-una nimo, mag-una-una naman ka og di na din maayo. Pero di ay kung naa si Kristo nato, kabalo di ka mo adjust. Ang mahitabo na dahil diya, iampo nimo sila. Sakto din ni Jesus, iampo, panalangini ang iyong mga kaaway. Higugmaan yung kaaway. Sa kalibutan na, disun maginabuhaton,